Diyaan di ka diri. Pasagdi ko. Ang importante, pangitao ni mo si Lilak. Ay mo ba? Pangitao ni mo si Lilak. Di na ko madawat. Kung doon ay mahitabo niya ba? Tabangan ka na mo pangita. Maluoy mo ba'y? Tabangi ko ninyo. Ikaw man? Dong? Kain mo ka ha? Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili. Sige bay. Wala ka una ko. Ay ka bala ka na. Ay guna-una ah. Okay, tabangan ka na mo anak. Sige bay, maluoy taon mo. Masindunan na nahitabon dautan sa akong asawa. Ay ka bala ka lagi. Amigo gud ta. Sam ni siya eh. Sige, kaya akong asawa ako tong sultian para matabang tong pangita. Ha? Sige bay. Salamat bay. Ay sus ka wala na. Alis ako ha. Sige. Magikas ng Ramil. Uy! Dong! Ramil! Dong? Dong! Berto man ni bintana. Huwag may tao. Ay man siya, uy. Day? My love? Ikaw na? Ayaw ba akong binuangi ha? Ako ni bay. Hain man si Lilak. Asa man siya? Si Lilak bay. Usay wa, imposible na. Bay, asa si Lilak bay. Bay. Nagkatabang na to sa kong silingan. Mga amigo na itong mga tanod. Hindi nakakita niya, bay. Imposible na bay. Bay, pangitaa si Lilak. Dadaa siya dito. Pangitaa si Lilak bay. Bay. Ayaw paglihok, bay. Hindi na lang, good. Mapughat na ka. Bay, tuyugi ko bay. Pangitaon na to si Lilak. Pero, bay, asa mo na ito pangitaon sa Bisa na asa bay. Bisa na asa. Kung saan na ito sa pagkamusta, anak, bay. Oh, sige, good. Ako na lang mangita.
Muapil ka pagpangita ni Abay. Ang mali ko, bay. Saan man mo papangita, anak? Bay, maluhi ka. Nabala ka na kong lila. Oo, lagi. Kalma lang, bay. Bay, ato sa kasasud, eh. Diril mo ko, Bay. Mahimo, bay. Bugnaw ka diri, o. Basig panuhuton ka. Sige na, bay. Ato na sa sud. Ayaw ka bala ka. Di ko mahunong sa papangita ni Lilak. Ari lang lagi ko. Di gani ka patuon ako, bay. Di ko mangitang Lilak lagi ba? Maluoy ka, Bay. Papauli si Lila. O, lagi, bay. Pero, makaon sa ta kay. Kung kay kaon. O, pasag kay Ilis. Kahuman ko pangaon. Padayon sa papangita ni Lilak. Ya, dili sa taha kay makandam ko sa pagkaon ba? Bay. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwa. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way Dong! Ramel! Dong! Ang laghain. Bitaw. Bay. Nahanglan, bay. Makaon ka. Ha, pati problema ba? Dalilak na itong problemahon. Wakil gana mo kaon, Bay. Ay, pagwawa, di bay. Bag ko pabiyak ka na ulian. Gusto ka mabughat ka? Hana na bin mong sakit. Bay. Papaulian na si Lila ko. O, lagi, bay. Kasi balik-balik. Basta pangitaon ako si Dalila. Papaulion to na ako, basta makitaan to na ako siya. Importante, mukaon ka ron. Human, inyong pagtambal. Unsa pa lang gabay. Kaon na nas dudoy, ani. Di ako superhero, bay. Lalong nawa ka siya, Bay. Wa siya mo pauli. Siguro, doon na ginahita buong dautan niya, Bay. Di pa lagi ta ka siguro, anak, bay. Sige lang. Kahit tanan itong mga silingan, bay. Mga ibakiro, ibakira. Ako nang ipagsultihan tanan, bay. Nagbalitaan ta kung makita na si Dalila. Pamatay ko, Bay. Umawa si Lila na. Unsa naman taon ka, bay? Naghisgot ang kag mamatay ka? Bay. Maluoy ka, Bay. Papaulian still. O, lagi, bay. Pero, kaunsa, aron di ko mabalakan nimo. Unsa naman taon ka, bay? Sige na, boy. Kaunsa ba? Bay. Ano, bay? Kaunsa ba? The number you dialed is busy at the moment. Please try your call later. Yung matubag ay busy. Ang sang Ramel, uy. Apa? Di pa ka magkaon ganiha ba niya? Gutom di ka. Sige na, Bay. Pangitaan na si Dalila. O, lagi. Pero, hugasan sa kung atong kinanan. Sige na, Bay. Liho ka. O, bay.
sa bago ni mong pinuyanan. Sud ka? Lingkod. Ayun na pagpanagan na. Sugod ka ron, mao na ni mong bay. Ang bago ni mong bay. Anhin na ka mong puyo. Tumala lang siya yung bisa ada ko. Na makita si Christian. Sure. Tumanon ako ang gisaad. Nagubaan na akong kinabuhi. Kikubaasan na ako si Christian. Sayop ka. Igo lang nimong gibalik ang kinabuhi ni Christian. Tungod na nimong desisyon karon, malipay siya. Makakita siya pagbalik. Makalimtan ka na ko siya. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Malimot ka niya Lilang. Buhaton ako ang tanan. Aron malimot ka niya. Well, kung makakita siya pagbalik, nakasiguro kung makalimtan mo siya. Kung si Christian mismo, makalimot siya ninyo. Pero masuko siya na ako. Di siya masuko nimo. Tungod nimo, nabuhi siya pabalik. Imo siyang giluwas. Ang ngayon siya magpasalamat nimo. Bay, hindi nga silang tambal, oh. Eh, wala ko balik. Masin ko, basta doon na nakakita ni Lilak. Ato ko sa merkado. Uy, Bay, bibiyaan na ka ko nililak mo. ha? Iyan akong gibiyaan. Ayaw pagsultian. Bay, kuan, kanang... Bay, di ko masugot na mawahat siya na ako. Di, Oh, naabot ko niyo, Bay. Pero, di sa tamo patakag mo na, Bay. Kung siya nahitabo ni Lilak, ato siya ning klaruhon. maluoy ka. Bay, pangitaas. Maluoy ka. Pangitaas. Pangitaas, Lila. Pangitaas. Handam ng pagkaon.
Lilak, kibaw ko nga hipoy ka. Gikan patag biyahe. And besides, kibaw ko nga nabaguhan pa ka sa mga nahitabo. Chill lang, Budusa. Relax. Napatay daghang time. Ramil, asa man dyan gusto ni mong mahitabo? Kasi may mong tuyo na ako. Asa man dyan gusto ni mong mahitabo? Lila, himo ba? Ilang na tabag sultian na? Ikapoy pa ka. Na-time nga dili ka makasabot. No, gusto mo talaga kalibog. Pahuway una. Gusto ko mahibaw. Sultii ko. Sakto ba dyan akong desisyon nga ibiyaan ako si Christian? Gusto ko mahibaw. Unsa man dyan papel na ko sa imong kinabuhi ron. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Lila, gusto kong malipay ka. Gusto kong matilawan mo ang kinabuhi na angay gid mo. Naluoy ang tuloy. And I think that you have the right na ma-feel mo ang genuine happiness. Giatagan ti kag kagawasan. Well, sa pagkakaroon, di pa siguro ka makasabot. Pero sa umaabot ng mga adlaw, padawat na din mo. And soon, magpasalamat usad ka na ako. Happy tatanan. Ikaw, ako, ug labaw sa tanan si Christian. Malipay si Christian. Kaya makakita naman siya pagbalik. Ug makakita na sad siya aglain. Muna'y huna-huna. Huna-huna pag maayo. Ngawa ka na sayop sa pagkuyog ni Muna. Ug si Christian, angay siya magpasalamat ni mo. Muna'y sabta pag maayo. wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan, kundili ikaw daw